Ingong taho nga kidnapping sa Davao City nga mikatag sa social media, nagbahad ang Police Regional Office 11 nga gukton gayud ang mga nagapakatag og sayop nga impormasyon ilabi na online. Ang mapamatud-an ilang kasuhan. Ani report ni John D. Esteban. Usa ang inahang si Susan dumapling sa mga nakabasa sa nagkatag karon sa social media nga kuno kidnapping sa syudad sa Davao. Labihan daw ang iyahang nabati nga kabalaka, labi pa nga duna siya'y 3 anyos nga anak. Nahadlo kay napod ba ako'y bata nga gamay. Bantayan akong anak kay basin na. Mapilog kuha ba? Wabeta ka mula sa palibot. Susama sab ang gibati sa inahang si Mary June dihang nakabasa sa maong post sa social media. As a parent, as a mother, mabulakan sa pagtaan na pagkangan nga natin anak at dyan na silang monitoron, dili natin isali. Ang Police Regional Office 11 nagpasiraan batok sa mga nagapakatag og sayop nga impormasyon labi na online. Ilaha matud pang kasuhan labi na ang nagpasiugda ug paglapas sa Cybercrime Prevention Act ug Article 154 sa Revised Penal Code. We will go after sa mga nagapost og mga false information para pod warning sa tanan nga pwede mo kasuhan. Makahatag manggod siya og kanang kahadlok sa katawhan no. Dili siya makatabang. Giimbestigahan matud pa sa kapulisan ang mga reports apan wala kini kamatuoran. Last year mula mi nakuha na record nga na ay kidnapping. And then for this year wala pa say record about anak. Ugaling dunay mga ingon-aning insidente, mamahimo matud pa nga i-report dayon sa kapulisan. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.